DIY banana fender lang. Yawa na po siya, bro. Buguan na to duloy. No? Jogging na, jogging. Kamu saya may tawag kanin. Namni trabaho, na po'y pagkaon. Kaon o inom? Eh, gole! Kana! Yo, what's up? Maayong hapon sa tanan diha, mga ga. Another day, another life, another blessing sa atong tanan. Karon kay June 24, no, San Juan. Ingon sila, nindot ko na maligog dagat basta San Juan. You know, dadol? Murag di man. Uwan kayo. Laay mas balay nga. Uwan-uwan ba gyud? Nga ko nga maligo og dagat, no, kay San Juan gud. Nga alam na basta San Juan di galigo gyud dagat. Ako ra mang usa. So nangamong ko. Para akong giamong ay. Okay, my friend. Silain. No, gawa ka. So, pagkato ko lang idol ganihan, no, nangutana siya nako eh, magsapatos ko ko. Asa ka mangitag tao nga og mag bike may og init, magngutana og pwede ra ba magtsinilas? Karon nga uwan, utana og pwede magsapatos ba ko, no? Asta ka buang gid. Isirado ha. Ilak. Sliding door. Ano? Ilak na sliding door be. Sliding bamboo. Kaya iwan man, guys. Oh, magdatawag ko ano? Kanang na waterproof, kano? Waterproof. Pang waterproof ni para di mabasa atong cellphone. Pasensya kay mo nga kuan, blurry atong video ron kay atong cellphone papadyo tayo bagong kamera nya. Samot na pagid na patay kuan. Kanang na, waterproof, plastic waterproof. Samot di siya ka blurred, no. Plastic di lang. Okay ra na. Putang din ha, ang tanaw mo. No? Ug malingaw mo, tanaw mo, ug di. Tanaw lang yapon. Garato ato pohon dolo tani pasiminto dere dola. Ha? Dere pasiminto dere. Oh, tagsang likid. Patuy lang ba, patuy. Okay ra kana patuy eh. Sa likid lagi. Sa ligid. Patrick. Patuy ba, patuy kana gianan sa tao ba. Sabi ko, lagyan sa likid. Pwede ra pod. Nang dito maglisod og labo lakaw ra ay ulit ay uli ini panungot og gawas ba. Bati kay daan, guys. Is modato lay ko pohon. Tabangan ko niya madato me. Inyo ni follow akong page niya, inyo ni subscribe. Inyo i-share ang video. Yung kasunod niyong kita dire. Siminto na ni. Masimintukan, oy. Og madato ko. Og inyo kong tabangan, og dili. Mas maigid inyo ming tabangan. Tabangan kay. Tangan lagi nagdaan diha, atupan ba gyud para di mabasa ikuan, di ba dol? Trapal. Ana, nya mga Medyo lapok man siya gamay god. Mahatag ba kita kuan, libre nga raincoat og payong sa mga silingan na to. Lima nga na. Tapos na yung rim ko. Abi ko kanang payong nga pang kuan, pang tinda ba. Dako kayo. Mo na ba mo na. Kala na ono dako kayo ba. Dagay pambalya ba. Bitaw no. Saro mabasa gyapon. Tabangi mi ninyo kay para makatabang buta sa uban, no. Basta na lang kuwate diha. Sting ba? Iwan iwan. Sakto na helmet para na di basa ang oh. Para di matandog ang utok ba. Imo tandog mo. Gubaan mo na ngayon uli ka. One shot siya. Oy, kalain. Pa-update. Mo na fender ba kanang ano nga na DIY. DIY fender. Tugod sa kay na oh. DIY banana fender lang. Yaw na po siya ha, bro. Po siya ang kabuang, bro. Tangtang dugay ng biyahe. Likuran man, malatak ya. Ba't likuran na lang nimo? Ito, may ba? Tara. Hala, hala, hala. Wala pisik mga ga, wala na pisik oy, buang. May wag dito mautak oh. Oh, ha? My friend, Oh, ay di mautak no. okay. Ala wala. Oh, puyo ta ka puso pudagan. Ay apoy ayo. Bang mutang mis para luyo, lagyan mo sa ato ba bisik. Buguan na to duloy. No. Okay ra, at least kibaw ta. Kabugod. Guba ba, guba. Paak man. Basta magpaak. Tang-tangan ni sa ako no. Pa. Sa. Ah, good lah. Kuha lagi yung finder lagi. Ha? Kuha yung finder. Sunod ka na ko ah. Di juga may mamping. May pakuha na apa. Sige, ikaw na. Sunod uwan, mabalik tayo sunod uwan ha. Ay, grabe kong finder ba nga kap. Grabe kini kong finder ka choy kana. So na nami kuan, guys. San Juan, San Juan. Dremio day. Nandi na ngaligo kay San Juan no. Ay, hangin tao. Review at buwan. Wala pa yung gikan na ko ah. Talikod. Ay, wala po kayo, wala po. Wala po. Ako ale, ako ano. Pugaway. Mo na lang namong naabdan na dagat, guys. Ubo na kayo. Tungod dis ka lang kaya ni Idol. Kaya nawa ha. Gani ha. Ni Chacha sa kuha. Ingon just ko ah. Layon ta dol. Ingkotan na. Abot na lang ako sa oras pinabot sa balay. Wa ba kay nilugsong si Ryan? Wa ko siya gisaka silang balay. Gisaka na ko sila dito. Natuog ang buwan. Tanawa. Ha? Ang dagat. Ang dagat do sa oras sa bantay na ilan ang dagat. Sige lang. Tana kay nanay ni siya. Ate, ate sa dayon. Ate na lang. Inani na ni. Inani na ni mausab. Ato na lang ning i-enjoy kay nani ni siya kay. Sige tag reklamo war kay mausab. Ato ala ato i-enjoy ko sa naa. Niyot pa ni kay dito malumos. Malumos sa kani mutuwad kani ay. Sige og reklamo nga kanang kuan mubo ang dagat mo jud gumawa ko lang no. Sorry dol. Sorry na, sorry. Sorry na. Ligos ta ginagmay tugsaw sa ta. Ato na yung tangtangon ng mga abog-abog sa kalsada ba. Dili na may mga ga, manami og humol. Di mo tawag ligo kay diri ra kutob sa hawak ang nabasa. Okay na to, mission accomplished na ta no. Na kuha nami nakaligo nami. Kung wala mi kadag kabo kay mubo na jud kay dagat ug abot na mo pero okay ra na. Okay ra jud na siya. Dapat mas maayo ta mo appreciate kaysa magsigit og reklamo no. Ato na ta. Uli na ta. Kay man na atong mission. Kung ako wala ka. Kuya, eh, gole! Kana! Kung di ko kalakaw, dili sa jowa ka! Wala. Kana! Kada uli, hilot! Kada uli! Kada uli, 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 uli! Kada uli! Kada uli! Kada uli! Gutom ay! Asa ka ba dong dong? Ha? Ah, dong. Ano? Yun? Bugo, bugo. Oh. Aw. Jogging na, jogging. Ano tayo mga siyang idol sa Manila atong Bini? Bini. Ako. Diba, Bini Maika? Pero sa Bugo na, Bini. Bini Mika. Binignit. Ito pangalan eh? Binignit, hindi. Alam mo, binignit no? Dog. Pasar, pasar. Dugay-dugay tawa ka binignit mga ga. Kakaon ka nagbalik. Kainom dai. Inom tawa ka dol, inom kaon. Sabaw, inom. Ya, Na may mga tagol. sagol, kaon. Ilang kaon? Kamo sa may tawag kani, namni sabaw, napoy pagkaon. Kaon o inom? Libog ko. Ikaw, Brian? Kaonom. Kaonom. Ano? Oh. Kapito. Lawas ah, lawas. Oh. Oh. Kaya oy. Asa masol, asa masol. Kaya nga oy. Asa masol.